Kini si Ferdinand Marcos Jr., ilado siya sa pangalan nga Bongbong. Siya ang bugto nga lalaking anak ni kanhing diktador Ferdinand Marcos. Mga 30 katuig nang nilabay, gisalikwa ang pamilyang Marcos dito sa Hawaii pagkahuman sa dakong revolusyon nga nahitabo sa nasud, nga nagpahuman sa 20 katuig nila nga paghari. Nilabay ang 30 katuig, karon si Bongbong Marcos padulong mahimong presidente ug dako ang posibilidad nga siya makadaog. Para masabtan nato ang mga paghitabo, atong balikan ang mga panahon sa pagkapildi sa mga Marcos. Imelda Marcos, Jaime right? Marcos. Information number Doug 10, Marcos, Philippines under More than martial law. 1,200 pairs of shoes were left The late in stores. dictator allegedly stole billions of pesos. Imelda Marcos, 7 of her grab cases, she was found guilty. Bongbong misrepresented his Oxford education in The excesses 2015. and corruption of her husband's dictatorship. Mao kini Pebrero 1986, si Presidente Marcos ug ang 20 katuig gahigayon sa iyang gahumpadulong na mupanaw. Ang eleksyon puno sa pagpanglimbong, mga paglapas sa human rights ug sumbong sa korupsyon ang nahimong baruganan sa pag-alsa ug pagmarso sa mga libo-libong Pilipino didto sa gawas sa kadalanan. Kini gitawag nga People Power Revolution. Usa kini ka kampanya nga nahimong inspirasyon sa mga aktivista sa tibuok kalibutan batok sa mga diktador. Mao kini ang lihok nga nagpalaya sa mga Marcos padulong sa Hawaii. Sa ilang paglakaw, dala nila ang 413 ka piraso nga alahas, 24 gold bars ug bag-ong printa nga papel kwarta sa biling nga 27 million pesos. Pipila lang kini sa ilang mga dala. Ang Korte Suprema sa Pilipinas nagpadayag nga ang mga Marcos nakakumkum abot sa 10 billion US dollars samtang sila pa ang nangulo sa gobyerno gikan sa illegal nga bahandi. Upat ka high tower building sa New York, waterfront mansion sa Long Island na 8.2 acres, ug mahalon nga art paintings collection nga hinimo sa mga maestro Monet ug Picasso. Lapas 50 ka mansyon nga nagkatag sa tibuok Pilipinas. $683 million ang nakaplagan sa Swiss bank accounts nga gitago sa pamilyang Marcos. Mga kabutangan nga milyon dolyares ang bili naa sa United States, sa Texas, New Jersey, Hawaii ug California. Kasal di ay rin iyang anak nga bili og $10.3 million. Ang bili sa tulo ka koleksyon nga alahas ni Imelda naabot og $21 million. Mga shopping trips ni Imelda nga puno sa kahakog nakahurot og $4 million sa duha lang ka bulan sa New York City. Bisan ang Amerika nagsampa og kaso batok sa mga Marcos tungod kay ilang gihilabtan ng pondo na hinatag para benepisyo sa mga Pilipino ug kini gibutang sa mga Swiss bank accounts ug gigamit para sa eleksyon. Ang listahan sa ilang kalapasan walay katapusan. Mao kini mga nahitabo. Samtang ang poverty rate, ang kawad-on sa Pilipinas nitaas halos 20%. Ang daily rate, sweldo sa mga manggagawa nga skilled or unskilled mas niubos. Ang presyo sa mga palituno nitaas 3 times. Ang utang sa nasud ni saka lapas 77 times hangtod karon. Ang na-recover ra sa PCGG lapas lang sa 3 billion US dollars gikan sa illegal nga katigayunan sa mga Marcos. Ang gobyerno ni Marcos nakabuhat og krimen, naabot og 100,000 human rights violations. Ang mga tao gipangdakop nga walay katarungan, gipang torture o gipamatay. Abi sa kadaghanan nga mauna ni ang katapusan sa mga political nga ambisyon sa mga Marcos. Pero 5 katuig human sa iyang paglayas, si Imelda Marcos gitugutan niya mubalik sa Pilipinas adtong 1991 aron sa pag-atubang sa kapin 60 ka criminal and civil na mga kaso. Sa iyang pagbalik, gisugat siya og hinigugma sa iyang mga supporters. Kadaghanan sa ila nagdala og mga placards nga nag-ingon, "Imelda, we love you." Kaniadtong 1992, usa ka tuig bilabay human sa iyang pag-uli, nilansar pagka-presidente si Imelda ug iyang gitawag ang gobyernong Aquino nga kini walay direksyon ug ang gobyerno masakiton. Nahimutang sa ikalimang posisyon si Marcos. Sa unong nga ni kandidato pagka-presidente, gipildi sila ni Fidel V. Ramos, usa sa mga uluhan sa People Power Revolution. Pero kadtong eleksyon 1991, dili giisip nga kapildihan para ni Si Bongbong nakadaog sa Kongreso para sa Ilocos Norte, ang lungsod ug ang baluarte sa mga Marcos hangtod karon. Usa ka tuig dinabay gikan sa eleksyon ug 4 ka tuig dinabay human sa pagkamatay ni Marcos sa Hawaii. Gitugutan ni kanhing presidente Marcos ang pagbalik sa lawas sa diktador diri sa Pilipinas. Wala ra mutagan kaayo ang publiko bahin ani. Pero si Marcos gihatagan og heroes welcome sa mga libo-libong loyalista sa iyang probinsya.
Ang lawas ni Marcos gibutang sa glass vault ug gipa-display sa Marcos Museum sa Ilocos Norte. Gipadayag ni Imelda nga magpabilin nga nakadisplay ang lawas ni Marcos hangtod tugutan sa gobyerno ang iyang gipangayo nga paglubong didto sa National Heroes Cemetery sa Manila. Unya duha ka tuig ang nilabay, sa 1995, nilansar na pud ang pamilyang Marcos para sa midterm election. Nakadaog si Imelda pagka-congresswoman, landslide sa pagkadaog niya dito sa iyang probinsyang natawhan sa Leyte. Dili katingad-an nga ang iyang pagkadaog tungod sa kakusog sa impluwensya sa iyang pamilya. Sa panahon sa diktadurya, ang probinsya nila sa Leyte ug Ilocos Norte nakadawat og maayo nga pag-atiman. Si Bongbong nisuway og dagan para senador pero wala makasulod sa Magic 12. Kaniadtong 1998, ang iyang inahan nilansar na pud para pagka-presidente. Nagpahibalo siya sa iyang kandidatura human gibayaw sa Korte Suprema ang iyang mga kaso sa korupsyon. Pero 13 kaadlaw sa dili pa eleksyon, gibawi niya ang iyang kandidatura. Tungod kay ubos kaayong iyang kahigayunan nga mudao, niingon siya nga kinigihimo niya alang sa pagluwas sa mga Pilipino sa posibleng madugo nga eleksyon. Sa mga eleksyon, ang iyong mga anak si Bongbong ug Amy nakadaog ug tanto siguro ng ilang pagkupot sa ilang gahom sa Ilocos Norte. Siyam ka tuig nilabay sa 2007. Gikuha balik ni Bongbong ang iyang pwesto sa Kongreso para sa Ilocos Norte pagkahuman sa iyang tulo ka termino na pagkagobernador sa 2010 na eleksyon. Nahimong senador si Bongbong. Pinakataas kini nga pwesto sa gobyerno nga nakuha sa pamilyang Marcos sukad sa People Power Revolution. Nakampanya si Bongbong sa plataporma nga usa ka mauswago na politiko base sa iyang kalampusan sa Ilocos Norte, samtang iyang gilimo ng mga krimen sa iyang mga ginikanan sa panahon sa diktadurya. Kini nga mensahe gidawat sa bag-ong henerasyon nga butante, nga wala masinati sa kasakit sa diktadurya sa iyang amahan. Sa samang eleksyon, nakuha usab ni Amy ang pwesto pagkagobernador ug si Imelda na 80 anyos na nibalik sa politika pagka-congresswoman. Sa 2013, silang duha nakadaog gihapon sa maong mga pwesto. Sa 2016, nilansar pagka-presidente si Bongbong pero napildi siya ni Leni Robredo ug 263,000 ka boto. Ang iyang kampanya nahimo sab nga kontrobersyal tungod sa iyang malimbungon nga pag-angkon nga naa siya'y natapos na degree gikan sa Oxford University. May diploma in Oxford, di ako nagtapos sa Wharton. Kini nga pamakak, gibadlong mismo sa Universidad sa Oxford ug giklaro nila nga diploma ra ang nakuha niya ug dili kiniingon nga husto nga degree. Human sa iyang pagkapildi kang Robredo, nisampa si Bongbong og kaso, ni protesta sa proseso nga gilimbungan siya sa eleksyon. Natapos na og gibuhian na sa Korte Suprema kining kasuha paglabay sa 5 ka tuig. Has unanimously dismissed the election protest filed by defeated Sa samang eleksyon, Vice nakita nato President si Imelda ug Amy nga nakadaog balik sa ilang mga posisyon sa Ilocos Norte. Pipila ka bulan human sa eleksyon, ang ilang dugay na nga kadapig sa pamilya ug sa politika, si Presidente Duterte, ditugod sa paglubong ni kanhing Diktador Marcos sa National Heroes Cemetery, gihatag ang bugtong ang pangandoy ni Imelda sa sulod ka 13 ka tuig niyang pamugos. Kining paglubong gisikreto ni, wala gipahibalo ang madlang Pilipino sa maong kalihukan. Mauni ang pulong ni Vice Presidente Leni Robredo, kasama rani sa usa ka kawatan nga nisulod sa inyong panimalay sa kagabihon. Ang pamilyang Marcos gituyo nila ang pagtago sa impormasyon bahin sa lubong ni kanhing Presidente Marcos. Kining kalihukan nagpakinumdum og nagpasakit pag-usab sa mga biktima sa martial law ug maoy hinungdan sa pagsugod sa mga protesta sa tibuok nasod. Dark day in Philippine history, and revising the history of the Philippines. But protesters will say that this is not Hindi Miami. If we bury the dictatorship, we are sending a signal that in the Philippines, crime Sa 2019 midterm election, si Amy ang kaduwang Marcos nga nakadaog sa national na pwesto pagkasenador. Marcos, as senator-elect in the main... Kining iyang kampanya nahimo pud nga kontrobersyal tungod sa bakak nga deklarasyon ni Amy bahin sa iyang edukasyon ug kaniya nagitangtang sa iyang biography sa Facebook. Niangkon siya nga usa siya sa mga unang babae nga nakatapos og eskwela gikan sa Ivy League ug niangkon pud siya nga ni-graduate siya nga cum laude sa UP College of Law. Kining duha ka puntong iyang giangkon. Pagka September 2, 2020, giaprobahan sa Kongresong House Bill 7137 nga nagdeklara sa September 11 pagka non-working holiday sa Ilocos Norte para sa pagsaulog sa adlawang natawhan sa kanhing diktador.
7137. Hearing no objections, are hereby all Kini nga House Bill sa Kongreso gipasa og 197 ang nipabor ug siyam ra kabuok ang nibutar batok ani. Sa sulod ka 30 ka tuig, ang pamilyang Marcos nagsulay sa pag-usab sa kasaysayan ug bag-o lang nanawagan si Bongbong sa pag-usab sa mga history books nga naghulagway og bati nga impormasyon bahin sa iyang pamilya. Pagka Oktubre 2021, nilansar ni Bongbong pagka-presidente. Sa usa na pud ka kontrobersyal na kampanya, si Bongbong libalibad pag-apil sa tanan nga importanteng presidential debates. Marcos Jr. skipping another presidential debate. Attend the presidential debate hosted by the Commission on Elections. Bisan ang commissioner sa elections nagpasidaan ani. to be a red flag for the voters. Absolutely. Sa panahon karon sa pangampanya, naibawaan nga ang pamilyang Marcos wala ni bayad sa estate tax o buwi sa kabtangan ug kini ni dako nagikan sa 23 billion to 203 billion pesos. 103 billion pesos in unpaid estate taxes owed by Ferdinand Marcos Jr. and the rest of the Marcos family. Tax assessment was already ruled final and unappealable by the highest court in the Philippines. Nangangayan na po kayo sa estate tax? Dili ni ang unang higayon nga nisupak ang mga Marcos sa pagbayad sa ilang buwis. Kaniadtong 1995, si Bongbong konbiktado sa kapakyasan sa pagbayad sa income tax returns gikan 1982 hangtod 1985. compliance of payment or satisfaction of Apang bisan ani, ang mga Marcos padayong gihapon nga nag-una sa surveys nga 56% sa boto ug ang iyang karibal na Vice Presidente karon si Leni Robredo ulahi sa 26% pero nagpadayong gihapon pag-uswag ang suporta. Sa usa na lang kabulan nga nahabilin bag-o mag-eleksyon, mura og tanto gyud nga liga kini ni Bongbong. Ang pangutana nga nagpabilin, nakalimot na ba ang mga Pilipino ug ang atong kasaysayan mahulog na lang ba sa kapakyasan?